Ay, kapuyan ning kinabuhing ninyo. Sa uyab pa, hatod diri, kuha didto, hatag diri, buwak pa karon, sus. 14 ka tuig nga minyo nga kasal, pero nibisan lag usa ka kuan sa buwak. Wa jud ko'y nadawat. Puyan mo ba na tagway ayo eh. Ay, kapoy. Unsay kapoy ba makaaban ha? Di apin mo man. Swerte kay kag gidat ati kag buwak. Amin mo kini buwak ka. Sobra ni sa akong giilo dito, hagunoy ug utot-utot. O, unsa na? Hagunoy utot-utot. Utot-utot ba? Umukibaw ko unsa lagi na? Buwak para nimo. Buwak? Buwak ni? Yes. Para nako. Ngano man? Di ba ka nga? Espesyal kay kanako. Ya, pila na ta ka tuig nga wa ko katag nimo ba mo nang ako namawi ko karon. Tungod kay wa ko'y kwarta ikapalit ba. Ang sumuon ni mo ihatag nako. Yes, of course not. Sa wa jud kilay nakit ang buwak o nag-ano no gini kalaya o. Pero ang akong gugma nimo di gyud malaya. Asi mo ka kibaw. Sa umaabot ori basta malaya na. Ay di oy, kibabi ka nga ikara nagmusaras kong kasing-kasing ug ikara jud ang babae nga akong gipakaslan sa Oo tanang ba? simbahan. Tanan ba simbahan? Makahilak man sa tani may love so eh. Sa ginaani ra ning buwak ka. Ako sus dako kay ni og kaysa kuan pa. Asa na? Value. Sa tawo og value di na ay. Ay, Sa tawo ka na nga value oy. Ah, basta value sus dako kay ning value nako kay ngano. Sukad-sukad mura nakayatak siguro kang iti or unsa ba na liso siguro ng Di. tornilyo sa imong umo nakahatag og bug Di. nakaroon na sukad Mao hatag. mo. So, salamat jud kay ani my love sa. Nakita sa na nako dito kalibangan ko kay sobra mas kong giilo. Apo ko klaro bugol nimo pro. Apisan pa, my loves. Basta pag unsa ni kabatian nimo ka bisan pag mga Ya. hurot ning dahon ani. Di lang ko Ako sining kuan. Di lang ko magdugay. O sam day ka. Malibang sa kong tiwas. O hala ka dito oy. Ay kapuya ni wala ka dito. Uy, ayaw mo pagkabana. Sus. Baya oy da. Sus. May na lang. Dawa tag buwak so sa pila ka tuig minyo. Sus. Digan ulit tag buwak pero ah, bahala na, importante buwak, buwak man sa niyo. Mura man sa buwak. Nundutan ni makadawat tag buwak, kagidaan ning buwak ka. Ay, sus. Ganahan sa tamangahoy oy, buta sa dadiha. Mars! Ay! Ay, Mars! ka na ako, nagdadamang kag buwak. Oy da. Sa first time ni mo, Mars? First time jud kayo, Mars, kibaw na ka sa Kasi sa pila ka gihatagan tuig. imong bana? Ay akong bana oy, nakayata ko kitigan nila ko na hunag Naghiya hatag ko og sa imong buwak. bana, Mars, nga buwak mas hagunoy, wa gyud ba? Wa gyud taon siya ka. Wa Hatag lang siguro buwak, kwarta. Mars. Ah, ambot lang ng bana pero importante, Mars, nakadat buwak. Humot kayo, happy na malay. Humot kay gihapon kaayo, Mars. Wag nga ako sa gidadabi sa asa bisa pag bangahoy ko matuba ko idu ko ning matugo oy. Kauin sa nimo, Mars. Ay, oy. Dili na dili man na ino oy ako, Mars, kanang lagi ganahan ta nga. Murag na ko ato ba nga nakadawat ang buwak sa ginaani ning naong nawang naong ulo ni kay kabatsyon no na. Ito man ipagkapin ani, Mars, giti. Usa ang giti-giti lagi na, Mars. Mao guniyang ko ang mga gipakaslang ko tungod sa akong giti-giti. Kaita ni Mars, ay. Unsa na lang kag regaluhan ka sa imong bana og kanang dako kay buki nga Alaw na. kami na lang kuyapan gyud ka, Mars. Ako kuya pa di siguro ko na, Mars. Ako ang siguro nang gakos gakos dili na gana ko nagitlito gakos gakos pag ginan ako. Kaluoy Hindi pa nang gikikuani oh. Kaluoy pa nimo, Mars. Ay, pero Hoy hoy hoy. Sa magaw buwak ka man pangahoy niya. Sige man nagchika-chika ano kung silingat ko. Chismosa sa ganda ko. Magbuot ka nga ako nang gipanghambog nga nakadawat og buwak. Hambog ka ba? Pete sa iha sa tanawa ko. Paparehang sa tao mo nga. Sus, mga uwi mo. Para buwak ang tao sa noon sa mga. Ayaw pagbuot kay wag abroad. mo ano na sa ni buwak ang imong ipanghambog. Bahala sa ay, di ko kalaw tag buwak nila sa pamangandoy ana ay. Bahala sa jud noon. Aw sige, Mars, biyahe lang ni Mars kay ako rin karatihon. Una na ko, Mars, ha? Oh sige Enjoy sige sa imong Mars. buwak, Mars. Oh in ako ni Ikaw pa nga, enjoy, oh. Gisugot ka. Ikaw ba dugay ka man mauli na pangahoy mo? Ano gipagbuot Ah, gid ako. naunsa man. Ako pag ganing enjoy ni imong gatag buwak ko hanto nga Ay. mintas ko ni mamatay. Ya mamatay tani bay kaon kay wata ka nung agar na kay wate kahoy. Ang problema na nimo mamatay ka diha. Basta ako buhi ko tungod aning buwak. Unsa Ya. mo mubuo ka lipay nimo uy naunsa naman taon ka. Oo nga naman di ay. Di ka muli. Dili. Uli ay uli. Ang di ko uli. Hindi ko mauli. Ako man ipanghambog gihatag ni mga buwak. Ay, ay.